Mayong adlaw mga kadiskarte, welcome sa akong YouTube channel, Diskarting Bukid. Tara mga kadiskarte, mamutong ta. Uhaw kang ginawa mga kadiskarte, bukid lugar mo po yan. Perte buntura ni amo ang trabaho rin mga kadiskarte. Uhaw kayo, muna namutong lang ni karon. Nya, dago kayo nga butong. Dago kayo. Okay, kaanta mga kadiskarte butong. Mga kadiskarte. Hi vlog, welcome to my guys. Naman itong kuhan ano. Wala naman sulod tubig dayo ay. Puro kaya bo. Yung pagkapilan lang kayo na kukuha ng mga gahir. Kung kayo ng tubig. Mamaor na sila. Gamay ragigas ha. Tawa mga tumango. Magulang na eh, gamay. Gamay ra. Tawa ko daw. Ini Arman Dre, may ilang taon kung mamutong ko. Ang kanang yung mga Yan, may ilang butong ko din. kumugawas pa ang puti, butong na. Huwag gawas kayo. Huwag klaro ano na. Nakita na. Ako, lantaw na akong tungod, masamurag ko mo. Karon pag ginigikuha, di kaya na sa syudad, laro na ta, putlan-putlan na ng pungango, aron inog bagong kinuha. Ya, pag inom na to, baling tabaanga na, baling ladangan na sa sabaw. Kini, Mana na. mao pag gini pagkuha, karon. Mga tanawa, mainom ko. Nagwais na kayo. Kesa to'y gusto mamutong, anhe mo rin mga kadiskarte, libre mo din he. Mutong ta, ihatag manok. Yun ano may mga pobre. Pag abot din he, ihawan na mong manok. Dungaga na mong humay. Bahalag maglubok may, maghagot may, mag-import may pag-ayo, maglubok. Dan amo dayon ihawag manok. Pabutungon. Sakaan. Adto ta sa syudad, naibutong dito, perteng mahala. O nya kabalo mo mga kadiskarte sa syudad? Kanang ilang dari kaning niya sa lube? Isa kasi mana na na. Nilang kuha, anaon nila na oh. Ina bago pa kayo gyud mapagipagkuha. Taga buntag ana. Kay madaan man na ilan na po ng anaan. So bago na pud kuno hay lugar. Unya kita pud taon nga nagtutag bangko. Pagkapugma na pod, ilan na po ng anaon. Bago pa kayo. Tagabuntag nila na Pagputlan. tagabuntag lang na putlan aron inon nga bagong kinuha. Pero pag inom nimo mga kadiskarte, perte naging ladanga, tabang na kayo. Mo na gusto mo mamutong, libre anhin mo dire. Tagaan ta mo, paemnon ta mo, sakahan ta mo. Na manakahay dito mga kadiskarte ra, manghod. Mo na manakahay ako di na ako kasakawa na. Okay, salamat kay mga kadiskarte sa pag-view sa among pagpamutong. Kinsa tuwing gusto mo mutong, anhira mo dire. Thank you.